love you so much. Bisan pag unsay mo gusto, ihatag nako. So, okay lang ko nimo, please dong. Pagpuyo ba, wala lagi ko gusto nimo. Kasab ang papa ba? Ano siya? Dong. Besh, ano tabangi ko ba para maako si Dudong para magustuhan ko niya. Sige na gud, be. Ben, ayaw pamugos lagi ng mga taong makagusto si mo. Daghan pa maglain. Diba, gusto kina ko siya, crush kina ko siya sa una pa. Tabangi ko ba para musugton ko niya ba? Crush mo siya niya, crush ka niya, di ba dili? Ayun na si Dudong Grace. Uy, daghan pa maglain. Uy, tabangi ko no kung unsaon ako siya, unsay angay nako buhaton para sa iyaha. Bes, ang istorya na magbing Dudong. Ano siya, wala siya kagusto nimo. Ate, kumutuwa na, besh. Gusto ko ni Dudong. Ako ara si Dudong. Bahala ka na, bes. Basta, isultihan ti ka ha. Magkago-hago ra jud ka ba? Bahalag maago ko, besh. Basta maakuha lang siya. Ah, ikaw, bes, mga pa mo ng pagbati. Ala, bes, nas Dudong, bes. Nas Dudong, bes. Oh. Wala mo ko, besh. Ito, ko, busy na ba? Hindi ko dito. Sige, tara, bes, tara, bes. Hi, Dong! Dong! Jimmy, pagpuyo ba, lalaki man ka. Unsa di ka? Ay, Dudong ba, oy? Guba naman ako si Grace, da. Hi, Dong. Maing hapon. Sino kay sa hapon nga una nang buga gingan bet ka nga ay sig adto-adto diri. Kalagot man ka oy. Ay, yes. Wa jud ka gusto si Dudong siya, ha? Ano ba? I love you so much. Bisan pag unsay mo gusto, ihatag nako. So, okay lang ko nimo, please, Dong. Pagpuyo ba, wala lagi ko gusto nimo. Kasab ang papa ba? Gusto ti ka ba? Please. Uy, babastosan mo oy. Babae man kang buhat maguna-una man kag Ano lalaki. ba? Wala Gusto ko sa mo ba? Wala ka gusto pa sa kuha, giprangkahan naman ti kagawa ko'y gusto nimo. Amiga ra gyud akong pagtan-aw nimo. Ayaw pugsa ang tao. Ay. Ano pugson man nimo? Pugson nimo akong kasing-kasing nga mahigugma sa imo ha. Pero di man na pwede kay maghubag na akong kasing-kasing ug magsigig pugson og pasulod ana imong kasing-kasing nga wa ko'y pagbati nimo. Pakuyog man ako si Jimmy, kaya para lang matabangan ko niya. Sige na, good. Kuyog ka ana, mao ni on dagom na. Kuyog ka na. Sige na ba? Besh, tabangi ko, be. Si tabangi ko. Yes, wa jud gusto si Dudong siya, ha? Sige na dong ba, tagaan ti kag kwarta. Unsay gusto nimo mula agta karon dayon? Yaks kaluod. Laag ti ka. Sige na gudong. Kaluod. Uy, Hatag na ko tanan para sa imo ha. Kuyo Sige ba, na, good. makalaag ra kog ako ah, makakaon ra kog ako ah. Stop. Stop chasing pavements, okay? Sige na gudong. Wala ko'y panahon, just another woman in love. Wala gyud ko'y panahon. 25 minutes too late. Through your travel so far. Paint my love, no matter what we do. Okay? Kasabot ka, ha? Nothing's gonna stop us now. No. No. I just gonna stop. Stop bullying, please. Bes, ay lagi pamugos lagi, bes. Kung wagi gustong tao si mo, ayaw pugsa. Ay, hala besh. Naman day ko regalo ni Dudong. Ako sang paon. Bantay sa diri ha. Ay, salamat. Nilakaw si Grace. Makapanahon siya kung Dudong ano ron. Para ka, pabuta tayo mong kwan dito. Asa to na ito? Sunod sa ko. Kapoy, tig-30 niya. Asa ka to siya, no? Basta nato sa CR, no? Ano siya? 30 na. Kapoy, matulog. Ay, ka-cute niya matulog, oy. Dong. Dong, ay, bakit? Ay,